Ay, sunog, paita. Sa mga tagtungod, ani? Yay! Apil, uglaw. Yanan. Naugdaw sa sunog ang usa ka balay sa Purok Jess Lopez Compound, La Filipina, Tagum City sa Davao del Norte, Miyerkules sa hapon, Pebrero 19. Matod sa video uploader nga si Kim Nistal Dagoy, pasado alas 2 sa hapon nahitabo ang sunog. May tao niya? Naman, sa kanya, doon ka po. Siguro, kumplito na, motor naman yung mga gamit ang ano. Hindi na madala ni, pauglaw na ni. Dugang ni Dagoy, karaan nga balay sa pamilyang Lopez ang nasunog. Swerting wala mapuruhi sa kalayo ang bagong gitukod nga balay sa mga Lopez nga duol rasab sa nasunog nila nga balay. Daling nakaresponde ang mga bumbero ug fire volunteers o gideklarang fire out pasado alas 4 na sa hapon. Update na to mga sir na. So, duha ka sakyan na, ugdaw yun na isa ka motor dito. Apil sa nasunog ang duha ka mga sakyanan ug usa ka motor. Napil sa bug kasunog ang usa ka ero. Pagtuo sa pamilyang Lopez, posibleng gikan sa linya sa kuryente, nagsugod ang kalayo. Sanglit, base sa ilang na obserbahan, pagbalik sa kuryente gikan sa brownout, kalit na lang miulbo ang kalayo. Ang akong namatikda na to is na nagpiti-piti sa sunog. Kabalo jud ko nga sunog siya kay medyo saba jud kay ang tupok ng apoy ba. Tapos pagkabantay na ako jud ang una nakabantay jud ko. So dako na gud iyang kalayo. So ning sagit ko og sunog. Swerting walay nasamdan o naangin nga kinabuhi atol sa panghitabo. So nabalaka jud ko kay wala na ko nakita ang tagbalay tapos kumpleto ilang sakyanan. So akong hunahuna basing nasa sulod ba. Kutong murag na balaka jud ko sige kung asa ang tagbalay kay naa gyud ilang sakyanan. Sila po din nga tagbalay dito na din sila nakabantay nga sunog nga dako na ang kalayo. Pero dito sila sa pika side sa likod. Ginasubay pa sa Bureau of Fire Protection Tagum ang insidente aron mahibaw-an kung unsa gyud ang sinugdanan sa kalayo ug pila ang kinatibuk-ang danyos sa sunog. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.